si Brother Efren Yap de la Piña atong hangyoon nga maoy mga muyo alang sa pangabli nga pagampo mga igsoon sa atong programa. Okay, salamat kayo Brad Pastor Elmer o sa itong mga kauban diri. Nya atong i-focus sa atong presensya sa Dios atong tagstag sa kanuna kasing-kasing. Isip Katoliko manguros yun, ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Salamat kayo Ginoo sa higayon nga gihatag nimo nga diri sa live sa K5 News FM sa Dumaguete City, Negros Oriental. Hinaot kami kanimo nga ipadalan mong balang espiritu nga mutuhop sa mga huna kasing-kasing nga kini mong iskutan karon masabtan o tun-an aron paambit suban kinahanglan. Kining tanan gipangayo pinagi sa ngalan ni Kristo o sa kinitibukan sa mga santo sa langit. Amen. Ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Okay, daghang kayong salamat Brother Efren Yap de la Piña alang sa atong opening prayer sa atong programa karon. Og mga kaigsunan, swailangan ato ni siyang i-introduce ang atong topiko karong orasa nga among gikauyunan nga topiko mga igsoon sa gani dugay namang guning wa kabalik ang atong igsoon gikan sa Sugbo si Brother Efren Yap de la Piña, usa ka Catholic faith defender. So nagka-communicate mi sa social media nga diin matigayon ang usa ka debate karong kapunon. Ang nauyunan nga topiko is kining gitawag og pagkumpisal. Ang pagkumpisal ngadto sa pari gisugo ni Ginoong Hesus nga gitudlo ni Ginoong Hesus nga alang sa kaluwasan sa mga tumutuo. So mao ni siya mga igsoon ang atong isgutan karong kapunon, og ang affirmative side ni mao si Brother EYD, no? Efren Yap de la Piña, og ang atong negative side kining inyong igsoon, pero kining amo igsoon friendly debate pag tandi-tandi ni sa mga basihan sumala sa Biblia. Wala mi ni personal nga mga bangi, wala mga personal ang tugi, kundi base sa gipadayag sa kasulatan. So kay mao man gid ni siya ang pagtulunan sa atong mga igsoon sa Romano Katoliko, pagkumpisal ngadto sa pari, o gani mao ni siya timely karon kay hinangat na ang unsa ni Holy Week. So tingali daghan na kayo ang nangandam usab alang sa pagkumpisal, no, sa nagkadaiya nga mga parokya, mga kaparian diha nga diin ang mga membro, no, sa ilaha usab nga simbahan nagatinguha o nagaplano nga mo kumpisal sa ilang mga kasalanan. So kining topikuha timely ni para sa tanan, og ako nang ihatag sa atong mo temporaryo sa pag-moderate karon si Brother Douglas Arotsa, og mo balhin ako sa pikas nga dapit mga igsoon sa ubos alang sa formal nga pagsugod sa atong debate. Okay mga ka-K5, maayong hapon natong tanano. Welcome back sa atong programa Ayagan sa Kamaturan. Dinhi sa atong numero paboritong network station K5 News FM Radio Philippines 97.7 Dumaguete City. Ug niya nintak na mga K5 dunay usa ka inigsuunay nga diskusyon tali sa New Covenant Christian Fellowship Ministry ang maong representante walay ng atong halandong Pastor Elmer Montealto. Pastor Elmer Montealto unya sa laing habig usab mga ka-K5 ang representante gikan sa simbahang Romana Katoliko, ang atong halandong igsoon Catholic Faith Defender Brother Efren Yap de la Piña. Unya maong partikular nga topiko nga ilang diskusyonan is mahitungod sa mga pagpangumpisal mga ka-K5. Unya niningtak na ato sa mga pasalamatan ang mga
Kaigsuna na mo sa tibok pwersa sa ang pinili nga nasugila sa gipahuli, especially sa tibok banay agapay sa mga landong inhan, reyna sa hingharian sa atong Ginoo, Lilia anya agapay, ug sa tibok banay agapay ug sa tibok pwersa sa ang pinili nga nasugila sa gipahuli sa nagkalalay mga distrito, Gampiag, Dalabong, Renia ug Launan din. Unya dining takna sa walilangan mga kakifab ato dayong sugdan sa unang unang kuananit 7 minutes sa pastor. Okay. Si Brad Efren Animo ay affirmatibo. Unya sa walilangan ato dayong sugdan sa pagpaminaw ang pasiunang presentasyon sa mga ebidensya pinaagi sa mga lohikal o biblikal nga mga source sa atong halandong igsoon Efren Yap de la Peña ning maong proposisyon nga ilang kasabutan nga siya maoy moaperma. Brad Efren, magsugod ang imong mga minuto sa sugod po usab sa imong pagistorya. Salamat iyo, Mr. Moderator Brad Douglas Arutsa, usa sa mga ligdong o mga magsasangyaw sa pinili nga katawhan. Nya sa atong kilid nastunga si Brad Roy usa ka SD atong sa kining usa sa mga maglalang tugi ug atong pinanggang atbang Pastor Elmer usa ka debatidor magsasangyaw sa tibok Pilipinas. Nya sumasa mong kasabutan nga pamatud-an ako nga ang pagkupisal sa pare gitudlo ni Ginoong Hesukristo sumala sa balaang kasulatan. Kining kupisal sa pare usan ni ka pagtulunan sa Iglesia Katolika usa sa sakramento nga gitukod ni Kristo. So ang simbahan, ang Roman Catholic Church nagtudlo nga kadtong mga membros Katoliko mga dagog sa ang mortal sin isugid ngadto sa pare sa Dios sumala sa Biblia. Nya ato ning pahayag basis sa pulong sa Dios. Diya sa karang tugon si David nakasaha siya ni sugid siya na siyang alagad sa Diyos si Nathan sumala sa 2 Samuel 12:13-14. Sa ato pa na pattern dan sa Old Testament nga adunay pagsugid sa sala nga nakasa wa gyud mo direkta sa Dios kay sa Salmo 32:5 ningon dito kung makasala mo isugid ngadto sa Dios. Pero ang balang kasulatan sa may balita Biblia sa Ecclesiastes 5:6 may balita Biblia ayaw paglangay kung makasa ka isugid ngadto sa pare. Sa to ba ang Diyos adunay mga pare na nasa Isaiah 6:7. So adunay pare ang giskutan niya sa panahon ni Jesus Christ kay sentro sa New Testament si Kristo man kay ang tanang kamaturan na alang ni Kristo. Asa mabasa na Episo 4:21 ang tanang kamaturan na ni Jesus. Nya si Jesus mismo nag-agda ba nga kadto nakasa isugid ngadto sa pare kay niingon man ang Marcos 2:7 only God can forgive sins. Ang Diyos ay makapasaylog sala. Nana sa 1441 sa Catechism of the Catholic Church. Only God can forgive sins. Nya Marcos 2:7 nasa na. Sa to pa wa nam gihanak pare kay Diyos ay makapasaylog sala. Pero ang Diyos ay nagbuot nga mohatag siya extension ngadto siyang alagad nga hatagan niya pagpasaylog sala. Asa mabasa na nasa Juan 20:22-23. Ningon ang Juan 20 Ebanghelyo, if you forgive the sins of any, they are forgiven. If you retain those anyone, they are retained. Sabi ni siya pa, ang mga sala sa mga tao inyong gipasaylo, ang mga sala sa mga tao wa niyo pasaylo di sa nako pasayloon. So adunay gitawag og Diyos nung gahom o divine authority
given by Christ to His priest was very clear. No human wisdom can question the act of God. So way makatawhanon nga kaalam nga mo supak nga na kay gihatag mi gahom sa mga apostoles. Sa ato ba ang ipasaylo sa mga apostoles nga sa mga pare ipasaylo sa Ginoo. Nya unsa may prueba nato ang kini mga apostoles pare ni siya. Nasa Marcos 3:14 sa King James Version, He ordained 12. Girunahan niya mga 12 ka mga apostoles. Orden mo na definition sa kining pare. Nya sa Tito 1:5 matag lungsod matag syudad adunay girunahan nga pare ordained priest. Gi-assign mo na mga membros katoliko matag parokya karong panahon na Lenten season maron April 6 year 2025 mauning primary formal libet versus Pastor Elmer. So naa na ang mga parokya diri sa Negros Oriental o Cebu, tibok Pilipinas, tibok kalibutan nga maadto na sa pare, musugid na sa mga dagkong sa para importante usa na kada kung pag-ubos ang pag-sakramento sa opisyal. Kay sinang kaimong sa nga personal masa nga nabuhat isugid ngadto sa pare sa Dios. Kang pagsugid mo sa pare samar si Kristo imong gisugiran kay ang pare instrumento ra ni sila. Kaya ningon man diha sa kuan kining Santiago 5:16 sa Latin na Vulgata hubad ni Miseriap. Ingon dire nga pagkupisalay kamo sa imong aton basahon ang pulong sa Ginoo dire sa Latin na Vulgata. Ingon dire nga Santiago 5:16 busa pagkupisalay kamo sa inyong mga sala. Santiago 5:16 sa Latin na Vulgata hubad ni Monsignor. Sa to giagda na ang mga pare sad nga nagasa sila isig ka pare mong opisyal sila igo kay Santiago 5:16. Nya kita mga laiko nga wa tay ranggo sa pagapare ngadto sa pare sa Dios musugid ta kay kini mga apostoles mga pare man eh. Nya asa na mabasa nga mga apostoles sugiran buhat 19:18. Atong basahon diri ang nagingon ang buhat sa mga apostoles sa 19:18 mga kaigsunan. Daghan ana nagpanuo nangabot ng opisyal o nag-asoy sa ilang mga buhat, ilang mga sala. Sa ito ba mga apostoles gisugira sa mga tao, mga uban mga salamangkiro, nagbuhat og dautan, isugi sa mga sugid ngadto sa mga apostoles, mga tinunan ni Jesus Christ. Kay gihatagam to gahom sumala sa Juan 20:22-23. Nya mga pare mo mga apostoles, mga pare. Sumala sa pinideg 5:10 ang mga apostoles pare. Kay giron na tungod sa ordain, He ordained 12. Marks 3:14. Sa ito pa, ang Diyos mo'y nagsugo, nihatag og gahom sa pagpasaylog sala. Sa ito pa, dili ang nisupakon, so tataw og klaro kayong kamaturan nagpahayag nga ang mga apostoles di kay sa tao atong sugiran, kundi ang ranggo nila siya ang pagkapare nga adunay gahom sa pagpasaylog sala. Sakto man ang Diyos mo'y only God can forgive sins sa tinubdan sa pasaylo ang Diyos na pero nihatag sa extension ngadto sa mga apostoles nga adto ta musugid kay klaro ngayong Biblia ang mga salas mga tao plural niya mo ningon ang Juan 20:22-23 ang mga salas mga tao inyong gipasaylo inyo kinsa man nilang inang Kristo mga apostoles na pasaylo so adunay divine authority given by Christ ngadto sa mga tinunan. So nini lang bahina mga kaigsunan ang pagsugid sa sala pag-opisyal sa pare biblical yun. Kay kung direkta ta sa Dios. Okay, 60 segundos sigson. 60 segundos. Salamat tayo niya. So klaro og tinaw kayo nga akong pahayag isip
first affirmative speech nga the center of this debate regarding the pag-opisyal sa pare. Trabaho sa pastor nga ang pag-opisyal sa pare unbiblical. Salamat og mayong hapon sa K5 News FM. Okay, daghang salamat sa unang pagpresentar sa mga ebidensya sa atong Landong Igsoon Catholic Faith Friendly Brother Efren Yap de la Peña. May tungod sa iyang yapirmahan nga pagpangumpisal ngadto sa mga pare is biblical. Mga ka-K5 ugunya sa walalangan ari denta sa mga pagkahatag og mga pagpangutana aron maayag ang iya ang mga ebidensya nga giubanan niya mga lohikal o biblical nga mga gisukaranan. Arita sa pagpaminaw sa mga pagpangutana sa aron sa paghayag sa mga ebidensya nga gipresentar ni Brad Efren sa atong halandong Pastor Elmer Monte Alto as a negative side. Go ahead, Pastor. 5 minutes. Okay, 5 minuto. Okay. Na Okay. Daghang salamat, Brother Douglas o sa atong kauban dinhi. Labi na sa akong kaatbang si Brother Efren Yap de la Peña. Sa imong pamahayag, brother, sa mga bersikulong imong gihatag, asa niini ang ninghaom sa atong tema nga si Jesus nagtudlo nga kinahanglan tang mangumpisal ngadto sa pari. Asa niining mga bersikulo ha? Ang pinaka bugat diha ipahayag ni Ginoong Kristo sa Ebanghelyo gyud, the fourth gospel of the Bible according to St. John chapter 20 verse 22-23. Okay. Now, ang John 20, 22 ug 23, nag-ingon ba sa Ginoong Hesus nga kinahanglan kamo magkumpisal ngadto sa pari? Mao ba ka sumala sa imong gipamahayag? Gikinahanglan iya ginang sugo nga ang mga sala sa mga tao inyong gipasaylo. Okay. Sa kinahanglan. Nag-ingon ba, usbon ako ang pangutana, nag-ingon ba ang Juan 20, 22 ug 23 nga kinahanglan mo nga mangumpisal ngadto sa pari, o nag-ingon siya dinhi nga ang inyong pasayloon ako? Kumpisal ang gisgutan o pasaylo? Ang tubag na to, Mr. Monitor, Brad Pastor, base sa Biblia, kay kining Biblia i-explain man Sige. sa Matthew verse ni Nehemias 8:8, ningon sa Juan 20:23 nga ningon diri nga diagyod ang gipasabot diri sa Juan 20:23 gihatag dinhi ngadto sa mga apostoles ang ilang sumusunod og sa kinahanglan nga pagkupisal sa mga sala dara nga magkupisal sa pare ilang mga sala nasa footnote na ni sa 1:20-22-23. Footnote day. Oh. Okay. So kanang footnote dili na maoy gitudlo ni Ginoong Hesus, gibutang lang na diha agig saysay sa inyong mga nagkomentaryo, dili sa kang Ginoong Hesus nga pinulungan. Tubag, bungutan na to? Pangutan na to kung kang Ginoong Hesus ba to o sa inyong komentaryo. Kay footnote man di man di sa bersikulo. Ang gipayag ni Kristo sa 1:20-22-23 nga anya mga salas mga tao inyong gipasaylo ko sa masabot nga nagsugid na sa mga sala ngadto sa iyang mga tinunan nya gihatag ang pagpasaylo. Okay. Pero ang footnote Nehemias 8 ang pulong sa Dios na ingon explain the meaning what is written in the text. So para ang bersikulo footnote para makatabang sa pagpasabot. Ilisod sa sabdon Biblia. Ang akong pangutan na kategorikal mangyod nga nagsentro mahitungod sa giingon sa bersikulo. Nagiingon ba ang bersikulo? So categorically pwedeng tubagon nimo sa yes or no kung giingon ba sa bersikulo nga nagtudlo si Ginoong Hesus nga kinahanglan mo mangumpisal ngadto sa pari, o naghisgot lang siya dinhi mahitungod sa lahi nga topiko dili sama sa aton timang gisgutan? Naghisgot og kuang pagpasaylo kay kining kumpisal isugid na nato mga salang daggo ngadto sa pari nya pasayloon man ta sa pare. Ang pagpasaylo sa pare
gipasaylo usab sa Ginoo. Muna dakong kamatuoran. So yun na nimo karon nga wala magisgot din his pagkumpisal sumala sa bersikulo. Ang bersikulo implicit gi-explain sa Biblia sa nagsuwat sa noong translation nga nay kumpisal sa pare sa footnote sud sa Biblia. Okay, atong sundan. Sa dihang mo kumpisal ang usa ka membrong Katoliko ngadto sa pari, moingon bang pari nga gipasaylo tanaka o moingon ang pari nga kining pangadji og pito ka amahan namo aron mapasaylo ka? Primero, pumagsugid. Mo na akong pangutana, ipaklaro kung moingon ba ang pari sa dihang mangumpisal ang membros Katoliko, moingon ba ang pari, okay anak, kay nakasala ka mangyod, gipasaylo tanaka. Moingon siya na o moingon siya nga Ningon siya pastor nga pumagsugid sa sala kay kumpisal sugid nga sala. Sala o pinagi sa ngalan sa Iglesia Katolika Romana, ipasaylo na imong masala. Niya nay penitensya nimo. Pila ka amanam mo ana gimaya ka Maria o nay uban nga muluhod na ka dito sa atubangan sa altar. Depende na sa pare nga sa isugid sa maong tao nga nangupisal. So nga kung pangutan na, ang pari ba mo'y nagpasaylo ni adtong maong nakasala o ang iyahang pagpinitensya, balik-balik sa amahan namo o maghimaya ka Maria? Ang pare mo'y mahatag og kaysa may instrumento sa Dios. Ang pare mo'y gitawag og impersona Christi ba? In the person of Christ. Muhatag siya og Pagpasaylo prescription. sa absolution and penance. Muhatag siya og prescription, dili pagpasaylo. Pasaylo ningon siya Kaya ang doktor muhatag og prescription, mao ni mong buhaton ha. So ang pari maupod, mao ni mong buhaton ha, magkuan ka, magpinitensya ka, pinaagis pagluhod o pagadto dito sa altar, pagampo. Pito ka amahan mo, di ba? Depende na sa pare nga, pero humana sa yung ipasaylo na siya. Kisay nagpasaylo adto, ang pari o ang Dios? Ang pare instrumento mo sa Dios. Ang pare ang Ginoo di mo na mutingog din ng Ginoo immaterial being mo. Okay, ang pare mo yun ihatag og pasaylo. So ang pari mo ingon nga gipasaylo. Sugo na sa Ginoo dili gahaw magihatag sa Dios. Ali ayan. So may na ni kay murag dunay nagkatin-aw sa atong hisgutanan. Oh. Now, Okay, last question, Pastor. ang last question kay Okay. oras naman oh. Last question ako. Nining tanan nga gisgutan kinsa sa mga tinun-an ang nagbuhat sama sa gibuhat sa mga kaparian karon sumala sa Biblia? Sa Santiago 5:16 Latina Vulgata akong gibasa, pagkupisalay kamo sa inyong mga sala. Okay. Litra por litra, natubag ang pangutana. Okay. Daghang salamat. Mana ang mga minutos sa mga pagpangutana aron sa pag-ayag sa unang mga ebidensya nga gihatag ni Brother F. Peña Pilipina pinagi sa tong halandong Pastor Elmer Monte Alto. Nya karon sa ulilangan ari sa unang paghatag og mga refutation evidence together with his logical and biblical supporting mga source, mga kaigsunan, mga kakifide, sulod sa 7 ka mga minuto. Go ahead, Pastor. Magsugod ang imong mga minuto sa imong pagstorya. Okay, dalaygon ang Dios mga kaigsunan ug maayong hapon kaninyong tanan. Salamat kayo sa atong moderator nga facilitate sa atong diskusyon karon. Og mga kaigsunan, kining topiko specific kayo ang among topiko mga igsoon nga ang pagkumpisal sa pari gitudlo ni Ginoong Hesus sumala sa Biblia, no? Now kung natong tanawon mga kaigsunan ang mga tekstong gihatag sa atong katbang wala gyoy bisan isa ka bersikulo nga iyang nasuta na cite nga nag-ingon nga si Ginoong Hesus nagtudlo nga mangumpisal ta ngadto sa pari. Ang pinakamatod niya sintro sa maong tema kinilang teksto sa Juan 20, 22 o 23. So tutukan nato ni kay sintro mangyud kuno ni. Kadtong uban wa kay ito mas sintro. Katong mga bersikulong gipanghatag una Ecclesiastes awa mangyud dito magisgot og kumpisal igsoon ngadto sa pari.
di gito haom, so di gito sentro. Sunod kining buhat 19 di pud ni si Ginoong Hesus, no? Kay experience pud ni sa mga apostoles unya wa pud maghisgot og pari. So wala gihapon masentro. So ingon siya ang pinakasentro kining Juan 20, 22 ug 23. Tutukan ko ni kay mao man kuno ni pinakasentro sa tema. Actually, si Kristo gid tinuod ang nagsulti ini. Unya ang iyang gisultian, ang iyang mga tinun-an dili kay ang 12 lang ka apostoles o ang 12 ka mga tinun-an, kundi apil din ni ang tanang mga tumutuo ni adtong panahon na nga naabta ni Ginoong Hesus sa dihang nabanhaw na siya. Wala ni maghisgot og ang 11 ra ka apostoles mga igsoon, kundi ang nagatigom didto sa lawak nga tinakpan nga diin tungod sa ilang kahadlok sa mga Hudiyo. Now tanaw na to og haom bagyod nga nag-ingon si Kristo pagkumpisal mo ngadto sa pari. Okay. 22. Ug sa nakasulti na siya niini gihuypan niya sila sa iyang gininhawa ug miingon kanila, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kinsa ganing mga sala ang inyong pasayloon, kini pagapasayloon. Kinsa ganing mga sala ang inyong pagahawiran, kini pagahawiran. Nay kumpisal wala. Categorically speaking, wala. No? Wala kumpisal din hingisgutan. Nga naman. Kinsang sala ang inyong pasayloon, kini pagapasayloon. Na unsay katungod sa usa ka tawo nga mopasaylo sa sala nga dili nahimo batok kaniya. Mao ni ang punto din mga igsoon. Si Kristo nagtumong diri sa tanang tumutuo, wala ni magingon nga mga pari raham ay akong gisultihan nini. Wala magingon si Kristo din eh. Una, wala siya maghisgot og kumpisal, ikaduha wala siya maghisgot og pari. Ang tanang tumutuo, kitang tanan, pwede tang mopasaylo sa sala sa atong igsuon. Nga naman, kung musugid siya din kanato, sa iyang nahimong sala, batok kanato. Dili ni sa pari. Ikaduha, akong gipangutana. Kung sa dihang mo kumpisal ang usa ka membro sa Roman Catholic ngadto sa pari, moingon bang ang pari nga, okay anak, gipasaylo ta na ka. Kay kung mayon ang pari gipasaylo tanaka, muhaom siya ini nga kategori. Kaya ang giingon rin sa maong sitas, kung kinsang sala ang inyong pasayloon. Wala man. Wa gyud ko kadungog sukad nga dunay nag-claim nga pari nga gipasaylo tanaka sa imong nahimong sala. Kundili ang pari mo prescribe na siya. Oh, aron mapasaylo ng imong sala, mga kag napulo ka mahanamo, 20 ka maghimaya ka Maria. Nganong nga mainana nga pangadji? Wala siya kapasaylo og sala. Wala mo fall in this category sa bersikulo. So wala mo haom. Wala ka sentro ning bersikulo ha sa giingon nga pagkumpisal ngadto sa pari. Ang tinuod mga kaigsunan, tama ang bersikulo, mali ang pagpasabot. Ngano man, tuaman sila nagsalig sa footnote. Muna akong gingon, footnote di ay, dili di ay ang bersikulo. Kay ang footnote, saysay na siya sa mga Catholic theologians. So, ang footnote, kung diha ka magsalig, dili na mo gipasabot sa bersikulo. Nga naman, kung moingon ta nga, isas gibasihan ang 5:16 sa Santiago. Kaya nangutan naman kung kinsay tinunan nga gisugiran. Yun siya, kanang sa Santiago na Santiago 5:16. Tanaw na to mga igsoon, layo ka is tinuod nga si Santiago nag-ingon o nagtudlo nga pagsugid mo nga dos pari. Tungod kay ang giingon din sa Santiago, pag sinugiray kamo ang usag-usa sa inyong mga sala. Kung akong basahon, confess your faults one to another and pray
one for another, that ye may be healed. The effectual fervent prayer of a righteous man availeth much. Mutual ni siya. Pikas o pikas, magsinugiray mo sa inyong mga kapakyasan, kasalanan, sa usag-usa, ingon nga tumutuo, dili ngadtos pari. Wala gyud magisgot ang bersikulo pari. So, kini nga sakramento igsoon nga mo sugid ka ngadto gyud pari, usa ni siya ka sakramento nga hinimo lang og tao diha sa Romano Katoliko nga simbahan. Mao nang hisupak ko nga wala ni siya gitudlo ni Kristo nga pagtulunan. Kay sa panahon ni Ginoong Hesus, ang mga pari ni adto mao pa ang mga Hudiyong pari. Gani ang ilahang konsepto nga ang mga tinun-an ni Kristo mga pari mali. That is a very wrong concept. Nga naman, walay record sa Biblia nga ang mga tinun-an ni Kristo, ang 12 ka mga apostoles, mga pari. Unang-una, ang mga pari sa daang pakigsaad, mga libihan nun. Mga libihan nun sila. Unya, sa bagong pakigsaad igsoon, ang tanang tumutuo, pari. Why record igsoon nga ang mga dili disipulo o dili tinun-an ni Kristo, dili apil sa apostoles, dili pari. Nga naman, tanang tinun-an, tanang tumutuo, sumala ni Apostol Pedro, nag-ingon siya, kamo mao ang harianong pagkapari. 1 Pedro 2:9. So kitang mga tumutuo karon, gikonsiderar tang mga pari. Nga naman, kay kita matag-usa, direkta na nga mo, sugid ngadto sa atong langit nung amahan. Magampo ngadto sa Dios direkta. Pinaagi sa atong labawng pari nga mediator nga mao si Ginoong Hesus. Dili ang pari mo ay atong sugiran. Kanang pari sa simbahan. Nga dito ta mo sugid sa atong mga sala. Busa mga igsoon, ako misupak na ini nga pagpamatuod kay dili ni siya biblikal nga gisugo o gitudlo ni Kristo nga kinahanglan musugid ngadtos pari. Sugid ta ngadtos Dios. Iya ganing gisayt ang bersikulo. No, sa atong katbang gisayt niya ang bersikulo nga isugid ang inyong mga sala ngadto sa Dios. Okay, 60 segundos, Pastor. Busa na ining akong unang pagbarog mga igsoon nga akong gisupak kining maong pagpamatuod. Kay walay basihan gikan sa walaang kasulatan nga sa gihatag nga mga bersikulo, no? Specific nga muhimo tas pagsugid sa atong sala ngadtos pari. Kung kisay nasad-an nimo, isugid na ngadto dili sa usa ka tawo nga nag-claim nga doon na siya otoridad sa pagpasaylog sala. Kung nakasala ka sa usa ka tawo, ang iyang katungod nga mo pasaylo nimo. Bisag dili siya pari. Ug ikaw pod naay nakasala sa imo, bisag di ka pari, pwede pod siyang musugid din na sa imo. Nganong adto man ko musugid sa pari nga dito man ko nakasala ni Brad Douglas pananglit o sa usa nako kay igsoon. Adto ko musugid. Ang sipyat diha mga igsoon tungod kay nahimo man laging sakramento. Unya gihimo ni siya mga igsoon sa daghang higayon nga bitik sa mga tao para mahibaw-an ang ilang sekretos kinabuhi. Panahon sa katipunan, kadaghang nga biktimang mga membro sa katipunan tungod sa pagsugid igsoon. Sugid sa pari, mao ni akong nahimo ning pamembro ko sa katipunan. Aha. Unya ang pari kay connected man kayo sa mga sundalong katsila. Perting pataya sa katipunan. Mao na mga kaigsunan ang giabuso pag-ayo ni siya nga sistema tungod sa gitawag og confessional. Okay. Dalaygo ng Dios, mao to ang akong unang pagsupak.
Okay, daghang salamat sa panahon sa pagpresentar sa atong halandong Pastor Elmer Montalto sa iya ang pag-negate sa maong proposisyon nga pirmahan ni Brad EYD may tungod din pagpangpisal ngadto sa mga pari. Unya arite usab sa pagpaminaw sa mga pagpangutana aron maayag usab ani Brother Efren ang mga ebidensya nga presentar ni Pastor Elmer Monte Alto sumala na sa proposisyon nga ilang kasabutan. Sulod sa mga minutos magsugod ang imong mga minutos sa dihang ang mga tanan nagyug ka, Brother Efren. Salamat yo, Brad Douglas. Mr. Moderator. Matod ba nimo, Brad Pastor Elmer, na ang Juan 20:22-23 nga kuang gini dili ni sintro kay mao ni akong ipag-sintro. Pungutana. Kanang pag-ingon ni Jesus Christ ini nga nihatag sa gahom siya mga tinunan, mga apostoles, pagpasaylog sala. Supak ini o dili? Okay. Ang pulong ni Ginoong Hesus per se, word for word, ako nang pamahayag nga wagi ko supak diha. Pertigong uyunan ako diha tungod kay kana siya pulong gyud ni Kristo pero dili siya relevant sa aton tema. Ngano man? Wa siya magisgot nga mangumpisal mo ngadto sa pari. Kun dili pagpasaylog sala. O dili man na siya mao ang pagkumpisal so wala siya sa aton tema, dili siya relevant sa tema. Di uyo naman kay akseptado kang tinuod ang gisulti ni Jesus Christ naghatag sa gahom ngadto siya mga tinunan. Nya sa ipremis ko sa Hebreo 3:1 si Kristo labang pari. Imo bang dawaton nga kanang gihatag gahom ni Jesus Christ ubos nga pari na? Aha. Okay. So nindot na nga pangutana kay nagisgot ang bersikulo og pagpasaylog sala, wala magisgot og kumpisal. So dili ni siya relevant sa atong tema. Bisan ang Hebrew 3:1 naghisgot sa pagkalabang pari ni Ginoong Hesus sa laray ni Melkisedek, di pud na mo'y atong tema. Kay wa man ko supak anang pagkalabang pari ni Ginoong Hesus. Pero ang atong tema specific pagsugid ngadto sa pari. Kanang confessional ba nga sakramento mao nay atong gilantugian karon. So dili siya relevant kining mga bersikulo ha. Mr. Moderator, ito sa pertinent questions kay ningon ka nga kupasal sa pare man nya tinuod ang gisulti ni Kristo sumala sa Juan 20:22-23. Sa to pa akseptado ang labaw uyon ka mga apostoles ubos nga pare ni Kristo. Bueno. Sa bag-ong pakigsaad sumala sa ako nang gikasaysay 1 Pedro 2:9 ang tanang tumutuo harianong pagkasaserdote. Bisan ang membro na siya sa harianong pagkasaserdote. Dili kay ang inyurang pari sa simbahan. So, kung musugid ka ngadto sa membro, ang pari o ang pastor musugid ngadto sa membro kay nakasala siya ngadto, katungdanan sa membro nga mopasaylo. Mao na ang essence sa 20, 22 o 23 sa Juan nga mopasaylo ka. Pasayloon pod sa Dios ang imong ipasaylo. So dili siya confessional to the priest ang topiko sa gisgutan sa Juan. Mr. Moderator, kang with due respect ang pastor daan siya is not responsive. Wa ko mangutan ng membro. Niyo naman ka nga labang pare si Kristo. Sa to banay labuan kining Juan 20:22 si kining gihatagag gahom sa pasaylo ang mga tinunan ni Kristo. Ubos sing pare imo ni dawaton dire live ron sa nining sa K5 News FM. Unsa may ubos nga pare? Ubos nga, ang mga apostoles ubos nga pare. Malahi na po ng topiko ha kung ubos nga pare na po atong isgutan kaya nga atong gisgutan karon confession to the priest. Now, confession to the priest gitudlo na ni Ginoong Hesus. Oh. Wala gyud sa mga bersikulong atong na site mao nang akong gisupak. Pero kung magisgot na pud ta sa topikos pagkapari, managlahi ang atong pagsabot diha kay sa ako nang gisaysay ang tanang tumutuo gitawag silag mga harianong pari.
Okay, so Dili kay mga pari lang sa inyong simbahan, mao'y mga pari nga sunod tinuod. pangutana. Sa Juan 20, 22, 23, dire sa explanation sa Juan 20, 23, nga dire ang mga apostoles ang sumusunod ang mga pare. Unya, kinahanglan pagkupisal sa mga sala. Na may mabasa dire sa explanation footnote. Nya, Biblia ni dili. Kanang footnote. Mudawat ni di. Kanang footnote, brother Efren. Patibag Mr. Monito, mudawat pagkining Mo na nasod sa mo na Biblia. akong tubag. Kanang footnote naa na diha sa sulod pero dili na kabahin sa Biblia. Usbon ako, naa na sa sulod pero dili na apil sa mga pulong sa gitawag canon of the scriptures. Ngano man? Kay footnote man na, explanation man na sa inyuhang mga scholars. As a Catholic, gibutangan nila footnote diha nga gi-explain nila sa ilang kaugalingong doktrina. Pero sa ako nga dili mo tuo ana, di ko mudawat anang inyong footnote. Kay inyo man ang saysay. Okay, sa 60 segundos. Sunod pangutana, Santiago 5:16 Latina Vulgata akong basahon ni premise ako. Busa pagkupisalay sa inyong mga sala. Inyong mga sala. Nasulat man namakak si Apostol Santiago ni pagsuwata o wa mamakak? Okay, Kapag abang Pastor? ang Santiago 5:16 wala gyud maghisgot og pagsugid ngadto sa pari. Pagkumpisalay kamo usag-usa. So ang membro ordinaryong membro ngadto sa ordinaryong membro magkumpisalay kung nakahimo og sala sa usag-usa. Wala man na moingon nga kamong mga membro adto mo sugid sa pari. Brother So, Pastor, mali. ito brother. Oo. Araw kay wa ko mingong usag-usao. Pagkupisalay kamo sa inyong mga sala. One to another man. O dero. Dere sa akong mabasa litra por litra yun sa Latina Vulgata. Litra por litra. Pumunta na, namakak ba siya Apostol Santiago ini kay pagkupisalay kamo sa inyong mga sala. Sa ang dagok sa ikupisal gina ngadto sa Asa? pare. Okay. Imo hapon na. Pero ako di ko mo yun. Wala yung mga Oo. segundos sa pagpangutana. Okay, maukad to mga ka-K5 ang mga pagpangutana sa affirmative side ngadto sa negative side sa presentation ini. Ugunya mga ka-K5 na atong gi-welcome dayon tanang mga magwawali sa diferenteng mga kasimbahanan. Ilabi na ni may tungod nining mga pakig-argumento. Tungod kay sa pakig-argumento mga ka-K5 doon na po tayo mga makuha nga mga kinindi ang dugang mga ligon o absolutong mga informasyon nga atong madala o ma-apply sa atong kinabuhi. Nga gani usa sa mga rule book for argument second edition by Anthony Whiston mga ka-K5 matud pa niya argument is essential in the first place because it is a way of trying to find out which views are better than others. Not all views are equal. Some conclusions can be supported by good reasons, others have much weaker support. So yung una na ang maong usa sa mga pinaka mahinungdanon sa pagig-argumento mga ka-K5 aron makuha o makalap nato og unsag yung mga ligon nga mga argumento nga pwede to ma-apply sa atong pagkinabuhi in relation sa atong mga pag-ila sa pagsalig sa atong Ginoo. No. Dirita sa ikaduhang paghatag og mga ebidensya sa affirmative side, Brother Catholic Faith Defender Efren de la Peña mahintungod nining mga pagpangumpisal ngadto sa pare nga mo'y kasabutan nila sa atong halandong Pastor Elmer Monte Alto sa New Covenant Christian Fellowship. Brother Efren, go ahead. Pito ra gyapon ni ka minuto, Pastor. Diyo pinito. Okay, pito ra gyapon. Salamat iyo, Brad Douglas, sa imong paghatag higayon sa mong debate. Nya sanction man ni sa Pastor Elmer og sa K5 News FM pagdugot. Unya isip affirmative side ato sa ni kuan na nga ang usa sa kuan kining ika ito nang i-record sa no sa within 7 minutes atong pinanggang gaatbang mga kaigsunan akong gipangutana sa Santiago 5:16 bago pa lang adunggan ninyo nga ningon nga pagkupisalay kamo sa inyong mga sala
muna'y isin sa sakramentos kupisal. Ang mga dagkog sa muna kung saan kanina, ang mga dagkog sa isugid nga to sa pare sa Diyos, sumala sa Santiago 5:16. So, klaro kayo og tinaw nga ang pag-upisal na to biblical yun, kay nasulat mas Biblia nga ang pag-upisal sa mga sa unya. Ang punto mga kaigsunan, iyang pahayag nga pagsugiray sa usag-usa. Wa man na mag-mention ng Santiago 5:16 nga isugid ang usag-usa. Mga kaigsunan, ang James chapter 5 verse ito na ikuha na 16 dire sa Latina Vulgata, kay wa man ta magsabot nga kanarang bersyon na imong binisaya uban pa laing-laing bersyon niya kaning Latina Vulgata gikam ni Latin niya gihubad og binisaya. Klaro mo kay na diha nga pag-upisalay kamo sa inyong mga sala. Sa to ba kana mga sala mo nagiingon ni Jesus Christ sa Juan 20:22-23, ang mga sala sa mga tao inyong gipasaylo ko sab ang mga sala sa mga tao wa niyo pasaylo di sa no pasaylo. So adunay divine authority given by Christ to His priest was very clear. Unya imong gayunan kanina nga namakak bas Kristo ning Juan 20:22-23, wa tinuod ang gisulti niya. Ako pa nang gisuwat kanina nga tinuod ang gisulti ni Jesus Christ sa Juan 20:22-23. Sa ato pa klarong tinaw kayo mga kaigsunan nga adunay gahom nga gihatag ni Kristo ngadto sa mga tinunan. Unya si Kristo niuyon ka nga si Kristo labang pare, Hebreo 3:1, Hebreo 4:13, great high priest. Sa ito ba labaw siyang pare, naiubos nga pare niya kini mga tinunan, naubos mo ni mga pare, wa ka mo tubag imong gitubag ang nga way labos sa isyo. Valid question na kay pertaining na kay ang tema kupisal mas pare. So related na ang na ma-involve yung pare ini kay ang akong presentasyon ang mga apostoles gihatag gahom ni Jesus Christ, mga apostoles pare man asa mabasa pinideg 5:10 og Marcos 3:14 sa King James version he ordained 12. King James King James King James he ordained 12. Sa ato pa kay kanang meaning sa kupisal mo man ay definition na sa simbahang katoliko nga telling of our sins to an authorized place for a purpose to forgive sins. That is confession. So muna nga ang mga membros katoliko mapasahil ang membros katoliko maadto sa ordained place Tito 1:5 matag syudad matag lungsod mong opisyal ngadto sa pare. Unya musama nang isugid mga mortal sin sama kaning mortal sin gud mga kaigsoon para masabdan itawag gani og suma sa 1 John 5:16-17 sa Revised Standard Version mortal sin. Nanay yan nagatatag unsa no mortal sin part ni sa moral theology. Grabe yung pag-example pagpatay tao direct murder gid ba niya, full knowledge, full consent, that is mortal sin. Kung full, if there is full knowledge, that is mortal sin. If there is a little knowledge, venial sin, gamay ra sa. If there is a no knowledge, way sa kayo mo sa kibaw. So, kuha na ni, kining ato lang nag-isutan to illustrate ba para masabdan kung sa mortal sin. So, grabe nga sala, mortal gumors, death. So, ato na isugid nga to sa pare sa Diyos, kaya ang pare wa man ni mahibaw sa ato mga sa muna kumpisal kung nahibaw na ni iningon ka rin direct akong gisuot ka nga direkta nga to sa Diyos yan Diyos nahibaw mo na sa ato mga sa asa mabasa Salmo 69:5 ang Diyos nahibaw sa ato mga sala yan nahibaw sa ato mga sa anong sugiran mo yung Diyos nahibaw naman ang pare wa nahibaw ni wa mahibaw muna kumpisal
Kay ang Diyos ibaw man adi na nakopisyal kay 1 John 1:9 ingon suwid ngadto sa Dios, kopisyal ngadto sa Dios. Kana magamit na sa gitawag og in periculo mortis, in danger of death. Tigala nga na kong bersikulo kay wa mo na ma-mention na kining pagsubak-tubak sa inom nga ng kopisyal nga topic god. Direct to God. Magamit na in the last second sama ni Judas Iscariote. Si Judas naghikog man to sa example na to sa buhat 1:18-19 na layat si Judas ni kay aging tinay niya timana na to nga sawa pa sa mo abot sa ubos ni kay aging tinay kasi nakahawid to Judas ningon to nga Ginoo pasaylo ako Roma 10:13 buhat 2:21 whosoever calls in the name of the Lord shall be saved. Ang tanang mo sambi sino malawas mo na gitawag in periculo mortis mo na 1 John 1:9 mo na correct statement ana nga direct to God ka in the last seconds pero may taglawas karon Lenten season natin sila mortal mapolitiko uban pa mga adik-adik uban pa mga dagusa patay tao adto sa pare sa Dios asa mabasa klaro kayo Juan 20:22-23 footnote explicar kumpisal ang inyong mga sala ngadto sa pare niya nga footnote ingon makasource Biblia nya dili din ni tinuod ingon makasource Biblia na source Biblia footnote pero dili na bersikulo nga inspired by God. Okay, Mo na. So diri dapita mga kaigsunan niligon na akong ipabarog kini ni uyon si Pastor Elmer nga naa sa Biblia ang kupisal sa pare footnote lang pero umtaw sa ko ilabot na so klaro kayo mga kaigsunan ang sindos debate kupisal pare biblical gyud gitugot sa Dios sumala sa akong gipresentar nga bersikulo. Dahil salamat og mayong hapon. Okay, mo kadto ang ikaduhang pagpresentar ni Brother Catholic Faith Defender Efren Yap de la Peña sa iyang proposition nga gipermahan. Unya ari na sab kita karon sa mga minuto sa mga pagpangutana aron sa gihapon sa pag-ayag sa iyang magipabuhiang mga pulong auban ang mga kapitulo bersikulo sa balaan nga kasulatan. Atong paminaon sulod sa 5 ka mga minuto gihapon tunghalan dong Pastor Elmer Amonte Alto sa New Covenant Christian Fellowship Ministry. Go ahead, Pastor. Okay, unang pangutana, Brother Efren, sa James 5:16 imong gi-refute matud pa nimo dili tinuod nga giingon diha nga pag sinugiray kamo sa usag-usa. Diri sa akong gibasang Biblia nga binisaya gikan sa hubad nga King James version. Mao'y giingon nga pag sinugiray kamo ang usag-usa sa inyong mga sala. So para nimo kini sayop ni siya nga pagkahubad. Sayop na masak klaro re kay doon sa Okay. hubad ng Latin Vulgate gihubad mo siya og binisaya. Okay. So So tinuod. matod nimo sayop ni siya kay kanang imuhang Latin Vulgate maoy tinuod. Ayan ay nag-duls tinuod kay kanang duls tinuod medyo di gyapon tinuod. Ing na lang nga mo gina tinuod. No, kini siya maoy sayop matod pa nimo. Now, ang imong Latin Vulgate nag-ingon og wako masayo pag-quote kay imo manggibasa nya ako lang gi-quote din nag-ingon nga pagkumpisalay kamo sa inyong mga sala. Kining pagkumpisalay lahi ba ni sa pagsinugiray ang usag-usa? Kay ang pagpulong pagkumpisalay wala mo ingon pangumpisal kamo ngadto sa pari. Tama mali? Ato na managlahi man ang word per word nga kuan kay sugid o kupisal. Ang meaning sa confession is telling of our sins to an authorized priest for the purpose to forgive sins. Authorized priest man. Yeah. Okay. Sa ito ba, Santiago, pare man pag-kupisal siya mo sa kanang sugid, similar na siya kay kung kupisal ka, sugid mga anak, simong sa, nga for example, nakapatay, nakapangawat, manapaw, sugid man na. Okay. Nga to, muna'y kupisal. Ang puntos pangutana na ko, Brother Efren, mao ni. Kana bang word nga pagkumpisalay, lahi man na sa pangumpisal mo ngadto sa pari.
kanang pagkumpisalay mutual man na. Tama mali. Kanang pagkumpisalay ba, kanang word nga mismong gigamit sa Latin Vulgate. Nagingon ang word nga imong gikot. Pagkumpisalay kamo sa inyong mga sala. Inyo ba? Inyo. Dili man imo ikumpisal ang imong sala. So kamong duha. Tama mali. Ang tubaga na nga ang Santiago 5:16 Oh. pagkupisalay kamo sa inyong mga sala. Okay. Inyong mga tao, dagang plural man eh. So duha sila Mga- katao. Dili duha mga sala sa to pa. At least duha sila. At least ha. Di pare og ang nangopisal. Mo man na pare Ang word nga gigamit duha, sa sakto ni mo duha. Pare Okay. galingkrod confession box niya nisugid siya sa iyang mga sala. dili Ngadto sa siya. pare. Ang gingon din pagkumpisalay kamo. Kamo man, nanduha man. So ang pare mo kumpisal pud siya ngadto sa Oh, sa isig ka pare kung makasama Dili ba? mo ng pare. Dili, ang pare makasala mo kumpisal pud siya ngadto sa nangumpisal. Kay sila man Dili duha. na maong hanay. Adi mao nga Dili hanay. man So na. ang Hanay inyo na may eh. wala mahanay sa Ang mga bersikulo. pare kay mga obispo Ha? makasa musugid po Dili ba? siya isig ka pare mo Ang lagi ingon pasabot. diri sa bersikulo ba? Ang ingon sa bersikulo, pagkumpisalay kamo. Di ba? Latina Vulgata Oo, may imong tinuod. kasihan. Okay. Pagkumpisalay kamo Sa inyong mga sala. inyong mga sala. So Oo. ang ordinaryong membro pananglit Di ako. pa na panas mga donat Nangutana gani ko. Oh. Mangutana gani ko ni Moron. Pero naman gud ni time sa pag-elaborate sa Di, pangutana. panahon mas tani mo Ang nang akong elaborate. pangutana mo ni, sa dihang mangumpisal ang ordinaryong membro ngadto sa pari, ang pari mangumpisal basab ngadto sa ordinaryong membro. Adili na ng panahon na. Adili, kay mo man Pero, ang bersikulo. Suma sa kung ako di isip affirmative, ang definition sa confession, telling of our sins to an authorized priest Alagi. for ang tumong tuyo sa pagbasaylog sala. Sa inyo ha Kanta mo na nga meaning sa kumpisal. Okay. Nya karon ang mga tao makasa isugin ngadto sa pare sa Dios. Oh, muna sa Juan 20:23. sa inyo ang pagtulungan. Ang Santiago 5:16 Brad, pasa ako ng panahon sa pagtubag. Pag-upisalay kayo sa iyong masala, mada na ang mga pare makasa, mag-upisal po sa isig ka pare. Nya mga tao, nga mag-upisal po sa ngadto sa pare. Okay, sa 60 Oh, segundos. mo na isip ko. Okay. Pangutana, So mo yun kanang bugat. nakadinhi karon nga ang akong hubad diri nga gikan sa King James version ug ang Latina Vulgata managsama og gipasabot nga dili kay mangumpisal ngadto sa pari kundi magkumpisalay ang duha ka bahin. Mo yun naka nga parihara sila gipasabot. Ay mo pagsabota personal pero sa simbahan katoliko di na mo gipasabot. Simbahan Katoliko. Oo. So ang inyong pagsabot sa simbahan mao'y lahi sa gipasabot sa Biblia. Ang authentic interpreter sa pulong sa Dios ang simbahan katoliko man. Okay. Oh, So dili man ka mo nga nagbasara. wala na. Okay. So wala na yung oras. So Okay, wala na yung mga minutos pagpangutana. Ari na lang ta sa pagpaminaw sa ikaduha usab nga pagpresentar sa mga Barog ko siya, no? ebidensya pinagi sa mga pangatarungan, pinagi usab sa mga kapitulo bersikulo natin sa balang kasulatan aron sa pag-refute sa mga presentasyon sa affirmative side atong paminahon sulod sa mga 7 ka mga minuto gihapon. Tungalan ng Pastor Elmer Montealto sa New Covenant Christian Fellowship and Ministry. Go ahead, Pastor. okay. Ang unang punto din nga akong tutukan pagbalik kining gisgutan nga pag sinugiray ang usag-usa. Mao ni ang hubad gikan sa King James version sa bersikulo sa Santiago 5:16 kon James 5 verse 16. Sa English igsoon King James version nagingon, confess your faults one to another and pray one for another that ye may be healed. So sa kuan sa Binisaya nagingon dinhi, busa ngadto sa usag-usa magsinugiray kamo sa inyong mga sala. Mo na ha, King James version ni siya nga hubad. So usag-usa magsinugiray. Walay pari din hinggis gutan. O niya,
Sa Latina Vulgata, kay mali man lagi ko nun ingon ang akong kaatbang igsoon ganiha, nga mali maning King James, di man siya mo yun. So, dito tas Latina Vulgata. Ang Latina Vulgata, nag-ingon, pagkumpisalay kamo sa inyong mga sala. Dito na, gisundan ako igsoon ng atong kaatbang kon. Isa ra ba kabahin? One-way ticket ba ni? Nga, ang ordinaryong membro musugid ngadto sa pari, unya ang pari di na musugid ngadto sa ordinaryong membro. Unya kay dinhi kay mutual manggihapon. Ngano man pagkumpisalay. Kana lang daang word pagkumpisalay, mutual na duha mo. Pikas-pikas. Unya wala mo ingon nga ang pari didto ra ka manumpisal sa inyong labawang pari nga mga obispo. Wala. So mali na siya nga dugma, mali na siya nga doktrina igsoon. Tungod kay wala na siya gitudlo sa Biblia. Unang-una din ning bersikulo wa gyud magisgot og pari. Ang tanang membro diha sa simbahan o sa iglesia, mga kaigsunan, gitawag na sila og mga harianong pagkapari. 1 Pedro 2:9, dili kay specific nga naay katong ordinado maura gidtoy pari. 1 Pedro 2:9, wag na mag-ingon nga ang pari kadto lang mga ordinado. Kamo, tanawa ha si Pedro. Kung si Pedro kay apostol, gila pa gyud nila nga mao ang unang Santo Papa, wala unta mo ingos Pedro, kamo. Ingon unta siya kitang tanan. Pero kadto kay ihang gitumong ang mga tinun-an nga tuwa didto sa iyang gisulatan nga kamo mao ang harianong pagkapari. So ang mga tumutuo sa bag-ong pakigsaad, mga pari. Ngano man, makahimo na ta sa pagduol ngadto sa Dios. Pinaagi sa atong labawng pari ang atong manlalaban nga mao si Ginoong Hesus. Ang atong mediator. So ang mediator manggod kining pulong mediator tigpataliwala. Ang pagtuo sa Romano Katoliko, ang pari mao tigpataliwala. Kining mo nang musugid sila ang ordinaryong membro ngadto sa pari. Pero kita karon ang atong tigpataliwala mao si Ginoong Hesus. Busa sa diyang magampo ta ngadto sa amahan, makaabot gyud atong ampo dito tungod kay naa natay mediator nga mao si Ginoong Hesus. So diha ang questionably kay moagi pa magpari unya ang pari di man pud mo pasaylo, moingon man pud siya nga o pangadji sa 7 ka amahan namo, napulo ka maghimaya aron nga mapasaylo ng salaan nimo. Kay dako-dako gina. So kanang salaa gitawag nilag mortal sin, mapasaylo kinsay mo pasaylo ang Dios. Wala mo ingon ang pare, ako'y pasaylo ana. Kay kung pasayloon ako na, pasayloon po sa Diyos. Mao may isin sa 20, versikulo 22 o 23 sa Juan. So wala matukma igsuon sa tima namo ang gipamatuod sa akong katbang. So nining bahina, atong klaruhon. Sa bagong pakigsaad mga igsoon, wala gyud nang doktrina sa confessional, no? Kanang pagsugid ngadtong pari. Although kung ordinaryo kang membro, makasala ka batok sa imong pastor o ministro or mga diakono or sa imong ordinaryong isig ka membro, wa man gunay ordinaryo o sa tubangan sa Ginoo man nagsamar mangudang tanan, mga magsuon, no? Igsuon ra tanan, walay labaw. So mao na siya nga sa pananaw sa bag-ong pakigsaad igsoon base sa Biblia, walay labaw. Now, gingon sa akong katbang, ang tinuod nilang gibasihan diha, katura di ay giyong naas footnote. Nga gisaysay sa ilahang mga kadagkuan sa simbahan. So, normally, mutuo sila na kay ilahaman nga saysay. Pero, dili siya maoy gitudlo ni Kristo. Direktamente, si Kristo wala maghisgot niya na igsoon. Gani, unsay gingon ni Kristo sa iyang pagampo nga gitudlo nato, kung kamo magampo ingon ni ini, amahan namo nga tuwa ka sa langit, asa gidirect ngadto sa amahan.
Unya unsay gingon niya dito? Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nakapasaylo kami ngadto sa mga nakasala kanamo. Unya moingon day ka, Padre, mo agi sa kunimo kay ikaw may pulis sa Dios dinhi siyuta, musugid ko sa akong sala diha nimo. Wala na. Mahimo na siya nga kanang pasipala batok sa Dios sa langit, ang atong langit nung amahan. So mga igsoon, diha mi ngano nga dili mi moyon o nganong misupa ko niini nga topiko tungod kay di gini siya biblical. No, di gini siya mapamatudan sa Biblia. Tama kayo. Ang atong kaatbang nga misayt sa 1 Juan 1:9. Ang 1 Juan 1:9 wala mo ingon nga sa diha ranis katapusang yugto nga himatyo na ka. Ha? Tanaw na to 1 Juan 1:9, wa gyud mo ingon nga sa himatyo na ka pareha kuno kang Judas. Unya iya pag yung gingon nga si Judas na ginulsol to. Wa oy, way records Biblia na. Mo maganing gipulihan siya sa pag-apostol kay naghikog to. Unya na forfeit gyud ang iyahang pagka-apostol ni Ginoong Hesus, no? Pero dinhi atong mabasa ang 1 Juan 1:9 igsoon. Kung isugid ta, taman lagi. O maningon nga ay naghimatsyon na ka pareha kang Judas. Kung isugid ta ang atong mga sala, siya kasaligan og makatarunganon nga tungod ni ana mo pasaylo siya sa atong mga sala ug magahinlo kanato gikan sa tanang pagkadili makatarunganon. Kung kita magaingon nga wala kita makasala, siya atong gipakabagakon og wala kanato ang iyang pulong. Subuti pasabot mga igsoon, direkta tang mosugid ngadto sa langit nung amahan. Kay 60 segundos, Pastor. Aron nga kita mapasaylo. Dili kay sa himatyo na ta. Pero kining 1 Juan 1:9 matud pa dili kuno kini applicable nga mosugid ta direkta ngadto sa Dios sa atong langit nung amahan sa atong mga sala sayop, no? Dili na mao gitudlo sa Biblia igsoon kay mosugid gid ta. Kay nga naman sa unsang paagi lamang nga kita mapasaylo kun isugid nato ang atong sala, ang kuno nato ang atong pagkamakasala ug maghinulsulta. Okay. Wala mo ingon nga kita okay, wa nay oras. Daghang salamat Brother Douglas atong moderator sa panahon. Daghang salamat sa ikaduhang paghatag og mga refutation statement as an evidence sa iyang bahin sa negative side sa proposition nga ilang kasabutan ni Brad Efren sa atong halandong Pastor Elmer Montealto unya ari puta sa pagpaminaw sa mga pagpangutana ni Brother Efren ngadto sa negative side. Pastor Elmer aron maayag usab niya ang katong mga gipangbuya ang mga ebidensya kung unsa gyud kini katinod. Brother Efren, Salamat kayo, Mr. Moderator niya. Uy, akseptado ba ka, Pastor Elmer, nga sa Salmo 69:5 ang Diyos nasay sa ito mga sala? Binuhatan? Sayod gyud bisan pagani wa pa ta matao kay balo nang Ginoo na ta. Sunod pa na. Ang pare, nahibawa na sa itong masawa. Ang pare Oh. kanang inyong pare. Oh. Kung di ninyo sugiran di ginakibalo sa Sa sala. ito pa day. Muna kumpisal kay wag na mahibaw. Say kumpisal. Kanang mangupisal ka, wag na kahibaw ang pare. Yung anong i-direct to God ba man mo nga nahibaw naman na ang Diyos sa tanan. Nahibaw gyud pero gikinahanglan nga kita mo kumpisal ngadto niya as a sign of acceptance nga kita makasasala. Mo na gitawag og tinuod nga paghinulsol. Nasa mabasa nga kining gidili ang pag-upisal sa pare. Litra po litra. Dili man na mo'y ako ning supak ko sa imong matudan. Nisupak man ka, Pastor. Ha? Nga ang pag-upisal sa pare gidili gyud. Nabay mabasa sa Biblia nga gidili ang pag-upisal sa pare. Dili, ang akong gisupak, ang imong gipamatud-an nga gisugo ni Ginoong Hesus nang sistema ninyo nga magkumpisal ka ngadto sa pare. Kaya nga ako, kitang tanan magkumpisalay man ta sa usag-usa. Ang ordinaryong membro mo kumpisal ngadto sa pastor o ngadto sa pare baka sa inyong side. Ang pare mo kumpisal pud ngadto sa ordinaryong membro. Kamo di man mo kahimo ana. Mr. Monitor, wa ko mangutana ng mga mo na wala. Aray ko sa Lagi. buko sa tami sa tima na to ba?
Correct. Oh, karon diya sa Ebanghelyo sa Mateo 18:18 ang mga apostoles hatagan og gahom ni Jesus Christ. Nya muyon kay ni o supa kay ni. Okay, atong tanawon ang Mateo 18:18 kung nagisgot bag kumpisal Pero pare. ko mo tar ko pisal nihatag og gahom. Di man kaya nga atong tema ini kumpisal mas pare. Wa po mo na Mr. Monitor og kupisal. Oh. O akseptado pa base sa Biblia nga nihatag og gahom si Jesus Christ nga siya ang mga tinunan. Okay, nga kung tubag na yan na nga out of topic na siya. Oh, no, sa mga topic. Oo, kaklaro na. Kaya ni Oo. ikaw na mismo Di, iningingon ari ko nga sa mangutan na diya. sa imong gitat sa bersikulo Juan 20:22-23. 1:20. Oh, di mo man gigamit nga tinuod ang gisulti ni Kristo. Sige. Sa Pag-ingon ng mga tinuod ang gisulti ni Kristo, nasulat man diha, na statement man diha nga nihatag si Kristo og gahom ninyo tagaan mo gahom gihoy pa no diha gahom opo pasaylo sala. Tinuod na dili. Oh. Kini gihapong teksto ha. Tinuod Sa na ako dili. nang gikatubag nimo, layo ra kay ni estima. Di tinuod ba na nasulat diha nga nihatag Okay, og gahom? ay sag sa pawi brother. Ang akong tubag mao ni. Kining gipamulong ni Ginoong Hesus pulos ni kamaturan. Pero layo kay ni sa tema nato nga pagkumpisal ngadto sa pare. Wa man ay magisgot ana. So, ang ako gigamit nimo ang teksto nga out of context kung magisgot ta sa aton tema. Karon, imo man yung gisuwat, imong gitabi akong gisuwat, tinuod ng gisulti ni Kristo sa Juan 20:22-23. Husto na. O, so na. Husto So, na. di mo mas Kristo diya nga, ihatagang kamo gahom sa pumasaylo. Ang di nyo pasiloon, di sana ko pasiloon re. Correct. Pasiloon niyo pasiloon sad. So, tinuod na diha ang statement. Husto kay kana. Sa to pa day. Sa to pa. Ayaw Karon, ng sa sato pa, kay conclusion na. ang mga pare sa simbahan katoliko, ang mga membro, musugid ngadto sa mga pare, niya gipasaylos pare, gipasaylo sa Ginoo, mudawat ta kana. Kung moingon ang pare nga gipasaylo tanaka sa imuhang pagpatay atong tawhana. Oo. Dili na siya maoy aktual. Nga naman, kay musugid ang tao, nakapatay ko padre. Okay, gipasaylo na ta sa Oo. pagpatay nimo atong tawhana. Wa man si katungod ana. Nga naman, nagpasaylo siya sa pagpatay atong tawhana. Kanang Kaya pagpatay. sugid, ikaw biya mismo yung nag-ingon nga Oo. kanang pagpatay sa usa ka tawo mortal sin na kinahanglan ng isugid pare. Oh. Unya karon ang pare mo ingon, okay gipasaylot ta na ka pagpatay atong pananglit si Digong. Musugid ngadto sa pare si Digong nga nag-order biya ko nga ipapatay itong drug lord. Unya mo ingon, okay na, gipasaylot ta na ka. Pagpatay Sir, pagkata na. Taas kayo mo tubag. Oh, di mao. Patay, di ba, nakasupak na sa balaod sa Diyos, nakasaan na siya? Husto na. Oh, karon, ningon mang Ginoo nga adtoy sugid sa pare. Asa Kung man makasala ka. sugid sa pare May ang balita sala Biblia, ngadto sa Dios, Ecclesiastes batok 5:6. sa Dios. Ang sala Kung batok sa makasala Dios. ka, ayaw paglangay, Pastor Elmer, isugid ngadto sa pare sa Diyos. Wala na. Madawat na, di. Di ka kabasaan na nga gitudlo ni Ginoong Hesus. Okay, Claro. sa segundos. Karon, Ecclesiastes 5:6 may balita Biblia. Di ra ba Kung makasala ka, isugid ngadto sa pare sa Diyos. Okay, mo lagi na. Kay ang imong Oh. gi-cite nga kuan bugos nga Biblia. Nya karon Bugos sir man ang po imong last nga Biblia. pangutana. Dili man na siya mao giingon Last nga sa pangutana. tinuod nga Biblia. Naman sa footnote sa 1:20:23 nga naikupisal sa pare, nya ingon ka nga suhid sa Biblia ra man na gihapon ang footnote. Nya kanang nasuhid sa Biblia na footnote. Tinuod niyo sayop. Di ka nalaging footnote sa inyohan ng mga scholars. Si ako mo Catholic na. scholars Tinuod na. ba na masuhid sa footnote? So dili na siya acceptable para sa tanan tungod kay Catholic scholars man ang nagsaysay anang Dili isyo, minor. footnote. Tinuod ni dili. Wala na yung mga Dili na minuto. tinuod oy. Asa mabasa? Kanang giingon diha nga pare. Oo. Wala oy. Wala kumpisal sa pare diha. Okay, daghan kayong salamat sa mga pagpangutana. Brother Efren nga to sa negative side, unya ato sa mga pasalamatan ug welcome. Sa kinasing-kasing gayo ang atong mga halandong mga kaigsunan gikan sa reprinting kasimbahanan, Brother Cito Catholic Faith Defender Dumaguete Chapter, and also Brother Elder Favillar, Harold Favillar, ug sa iya sa mga amahan sa atong halandong igsoon Salvador Favillar gikan is sa Assemblies of Yahweh. Ato sa pasalamatan unya
Nintak na mga K5 arita sa pagpaminaw sa ilang statements. Maguna sa negative side, Pastor. Okay, 5 ka hapon kami minuto ni o 7? 5 na lang. Okay, 5 ka mga minuto magsugod, Pastor. Okay, salamat kayo mga igso no nining atong ginahisgutan. Hinumdumin ninyo nga kami din hinaglantugi lang sa mga ideya. Una, nganong misupak ko sa maong pagtulunan nga ang pagkumpisal ngadto sa pari gisugo ni Ginoong Hesus o gitudlo ni Ginoong Hesus. Kay una, wala gid siya na site nga ebidensya nga si Kristo nagtudlo ni ana. Diha pa lang daan diretso na nga wa na untay daghang lantugi, pero kay na may mga tekstong gipanghatag atong giayag, atong gi susi kung tama ba ang pagpadapat. So atong nasuta karon nga dili gid ay husto ang pagpadapat. Ang bersikulo ang Juan 20, 22, 23 tama kayo ang bersikulo dili masayop ang bersikulo, pero kay ang pagpadapat ni ana base sa footnote nga saysay sa mga Katoliko, mao magiyang gituohan di ba ng bersikulo? Ako dito ko mutuo sa bersikulo. Pero dili sa footnote. Kay ang footnote naa na dito ang pagsugid. Kay nga naman ang doktrina sa pagsugid ngadto sa pari, makasala ang tao bisag ang iyang sala batok sa Dios, adto siya mosugid sa pari. Dili na siya mao. Ang sala nato ngadto batok sa Dios ato'y sugid sa Dios. O gidawat nato nga kita makasasala aron makadawat tag kapasayloan. Mao na siya gitawag og pagsugid. Makasala dai ko ni Brad Salvador nya adto ko mosugid ni Brad Sito. O dili na mao. Pananglit pasayloon kong Brad Sito, absuelto ko sa iya, pero ang akong sala kang Brad Salvador wala pa mapasaylo kay wa man ko mosugid siya. Posible pang gadumot. Wag gid mamao ginan sa iyang doktrinaha gyud. Wag gina mamaong doktrinaha. Wag gina sa Biblia gitudlo. Apan tungod kay sakramento gidipinsahan. Pero ang mga tekstong gigamit dili gyud haom ang pagpadapat. No, so mo nang atong kinahanglan tagsaon pagtuki ang mga bersikulo sa Biblia og haom ba? Husto ba? Di kay magsigilan tag yango bisag dili mao. Mao na siya nga kini igsoon panahon na biyan ni nga malamdagan ta kung ato gyung tanawon ang mga ebidensya. Para namo dili kay nagsupak lang mi nga blind lang kaayo mi nga sige lag supak tungod kay protestante lagi. Protesta sige supak. Ang amo ning supak may ana tungod kay dili siya mao gitudlo sa kasulatan. Irrational gid siya. Wala gid siya sa husto nga kanang hustong panghuna-huna ba nga mo nakasala ko sa isa adto ko mo sugid sa isa. Tungod kay matud pa dunay otoridad tong isa nga mo pasaylo. Pero pag-abot didto wa man pud ko niya pasaylo iya lamang kong gisugo nga mangadji ka og pila ka amahan namo. Kaya nga naman, ang Dios ra may mo pasaylugod sa sala. So, wala gyud ko kadungog nga naipari nga moingon nga okay anak gipasaylo ta na ka sa imong nahimong sala. O pasayloon na pug ka didto sa Ginoo. Wala pagipari nga akong nadunggan ana nga makahimo ni ana sa panahon nga naay mo sugid. Unay mangumpisal ngadto nila. Tungod kay ang pari mismo makasasala man pud na. Tao man pud na pareha nato nga makasasala. Kay sa 60 segundos, So, Pastor. diha ko misupak nga wala gyud biblical support kining maong doktrina igsoon sa confession to the priest. Lamang sa ilahang dogma, ilahang pagtulunan, ilaha man na. So ato po nang girespeto nga ilaha gina ang barugan. Pero igsoon walay personal ning ato ang gisgutan dinhi base sa Biblia wala gina siya gitudlo. Kana lang ug akong gipasalamatan ang kahigayunan nga atong nabatnan ron alang sa niini nga panaghisgot. Murag
impronto ni hapit nga debate kay gahapon pa man ni namo gi kuanan ni brother Efren gisabutan sa through Facebook. So atong gipasalamatan igsoon nga natigayon ni siya karon og akong gipasalamatan labaw tanan ang atong labaw magkagagahom nga siya nagapasantop ni ining tanan nga atong masabtan kung nakasala ta sa usag-usa magsinugiray ta, kung nakasala ta ngadto sa atong labaw makagagahom musugid ta ngadto niya kay siya matarong og matinumanon nga mupasaylo sa atong mga sala. Maura gina siya igsuon ang naa sa balaang kasulatan. Dalay ko ng Dios. Okay, daghan kayong salamat sa sama prebatal sa atong halandong Pastor Elmer Monte Alto sa New Covenant Christian Fellowship Ministry sa iyang pagnigar sa proposisyon nga giapirmahan sa atong halandong Igsoon Catholic Faith Defender Brother Efren Yap de la Peña mahitungod nining pagpangumbisal sa mga sala ngadto sa mga pari. O ginintag na tusab nga paminaon ang sama prebatal ni Brother Efren Yap sa iyang proposisyon nga giapirmahan sulod sa 5 ka mga mintos. Go ahead, brother. Salamat yung Brad Douglas o sa moderator o si Pastor rin at pinangatbang atong recognize si Brad Sito saka si Ibli sa Dumaguete City Negros Oriental, Harold o giyang mga kauban o si Brad Roy. Isip affirmative side mo'y katapusan nga mopahayag within 5 minutes. Nining debatiha nga ang pagkupisal sa pare itugot sa Diyos biblical yun. Klaro kayo sa giyuna ni Pastor Elmer ang 1:20-22-23 may isin sa Sacrament of Confession. Klaro mo kaya nga, if you forgive the sins of any, they are forgiven. If you retain those anyone, they retain. Ang mga salas mo tao, inyong gipasaylo ko sab. Ang mga salas mo tao, inyong gipasaylo, di sa nako pasaylo, di pasaylo, di sa nako pasaylo. Sa adunay divine authority nga gihatag Diyos nung gahom gihatag ngadto sa mga apostoles pagpasaylo sala sa mga tao sala sa mga tao gud yung pasaylo klaro ana nya footnote ang otoridad mo explain na ang nag-translate sa Biblia ang Sibahang Katoliko adunay Biblia sa ningon nga matag bersikulo explain the meaning what is written in the text Nehemiah 8:8 niya mubasa ka kung sabot Mateo 24:15. Sa ato pa ang authentic interpreter of the word of God mo mang simbahan niya niuyon ka nga sulod sa Biblia ang footnote kupisal sa pare. Sa ato pa niya mingon ka wa man sa bersikulo niya bersikulo man sa Biblia. Sa ato pa unsa man pag-ibot ng niuyon ng mga anak. Sa ato pa among gipresentar ako di mo mabuhian nga gani uyon mga nas Biblia ang footnote niya kaning footnote sayop pa na din siya sayop asa mabasa sayop ng footnote niya naman sa Biblia na sayop din ng sa Biblia so diha muna yung debate lahi ni Suwali klaro na kayo nga wa gini mo malpuka na akong ipabarog nagpabiling tinuod niya kadtong ubang mga pagsugiray nga nakasaka si katao na nasa 2 Corinto 2:10 kung personal nakasa ka niya, ngay kagpasaylo personal. Ngay kagpasaylo, ana. Pero, na may uban nga managdumot gigmayo na nagabangi, mga igsuon pa ng uban, gumikan sa mga yuta uban pa, uban nakapatay. Ang mga kagpasaylo, patyon ka dito. Kundi adto ka sa magbatambag sa pare, adunay kining gitawag spiritual instruction kan counseling ba sa otoridad sa simbahan mga kaparean mo nang hitabo ning Sacrament of Confession kaya ang only God can forgive sins sa Marcos 2:7 pero di sa kakabot sa Dios mohatag sa gahom sa pagpasaylok sala ngadto sa mga tinuod mga apostoles nya pare ba mga apostoles pare pinidig 5:10 basahan na katong imong mga laiko wa to'y ranggo, wa to'y ordina ang imong pare. Kita matawag kog pare, Sito, Roy, Douglas, Pastor Elmer, matawag ka og natural priest. Natural pero ordained priest mo ng Sacrament of Confession, telling of our sins,
to an authorized priest. Authorized ba? Ordained priest. For the purpose to forgive sins. Nya, ikaw, di makakapasailog sala, kaya di maka-ordained priest. Nasa Iglesia Katolika Romana, busa Brad Pastor Elmer, klaro kayo, ningon ka, wa ko no pasaylo, humagsugid. Pasaylo, klaro. Wa ti ka suway kupisal, tingnan ni Pastor Elmer. Suway kupisal ba? Sugid dito sa katedral, sa Dumaguete City ba? Pagkaman nagsugid si mga salang mortal, nga na, example, sa ngalan sa Iglesia Katolika, sa ngalan sa Diyos, nipasaylo mo sa. So, yan na. Nya, kanang ubang mga sekreto, ibutiyag, itawag na sealed of confession. Sekreto na, di na ang isulti sa mga pare nga do sa isikataw kay balaod man na sa simbahan nga maputbol ang pare na kung ilan ng supakon, dako sila sala nga tubagon na nasa sirak 13 ang pingi ang sekreto. Pero natoy 38 mo gipatay ni ng opisyal ni Monsignor Cayetano Gilbulingo. Ingko Monsignor, di ba di man ang isulti nimo nga ng opisyal mo ang 38 mo gipatay hard killer siya okay na isulti kay wa makakaila wa may ngan apoy dira day way ngan nga sa to pa katong tawanan na konsensya ni ang opisyal niya nagpapreso sa City Jail sa Cebu City 38 gipatay hard killer niya na pa City segundo siguro. City no ibo gipatay destabuan Cebu City niya gidasa ni Nicolas wadawatas para kay daghang mga gipatay gidan ni Kardinal Vidal buhi pa basaylo wa mapreso pero namatay na siya na preso siya kasing-kasing pero nakakupisal man salbar ka lang itong mga hard killer si Tinday Noybe kabugi batay ang iyang batay buntis wa gi luba pero napakita man yung udon dako na stroke among hard killer nagikalag ang tao day na stroke mo dan paduol siya sa Ginoo salbar ang kalagay nakakupisal siya pare niya si Kristo tapad ang tulisan daw kabuk actual confession ang tulisan, luwas ang tulisan. Asa mabasa actual confession? 1 Timoteo 6, 12-13, Latina Vulgata, Cuba de Miseria. Sa ito pa, ang tulisan, tapad ni Kristo sa Lucas 23, niingon si Kristo, niingon tulisan, Ginoo, kung maghari, kadada ako sa langit. Niingon si Jesus Christ, diyaw mana ami to be paradise. That today will be in paradise with me. Langit ang tulisan, biso unsa ni ka-kriminal, napalit niyang langit gumikan sa actual conviction of pabobos o naginulsol. Okay. So nining lang tugiya wa gyud ka tumba si Pastor Elmer. Dahil salamat o mayong hapon. Okay, daghang kayong salamat sa maprebatal sa atong landong igsoon Catholic Faith Defender Brother Efren Yap de la Piña.